Ilang popular sa white sandy beaches ang lungsod sa andas sa Bohol kaysa pagkakaroon usa na kini ka popular Christmas destination sa lalawigan. Sa ilang plaza makita ang nagkadaiyang gidakon sa mga eco-friendly Christmas trees. Ang ilang mga obra maestra mipakita sa mamugnaon sa mga taga-anda. Nagpasabot lang nga kaya nilang muhimo og nagkalain-laing matang sa Christmas trees. Gusto nilang magmalipayon og malingaw ang mga tao. Sama sa Christmas tree nga hinimo sa abaniko o paypay. Adunay hinimo gamit ang gisumpay-sumpay nga kawayan, gipanglabay nga mga botelya, plastic o butay sa lubi. Adunay murag ice cream nga hinimo di ay sa butay sa lubi. May murag hagdan nga ang mga bunga niini gipanglabay na nga mga plastic nga kutsara. Ang uban usab hinimo sa bagod. Maong perteng lingawa sa mga residente nga manuroy sa maong lungsod kay feel na feel gayud nila ang diwa sa Pasko.